Yung mga kaandags na napukoy laing negosyo i-share ninyo aw bahala way ginan siya og halin oy basta kay ang purpose ani nga video mo share na pug og negosyo aw managat dai mi ani ha sa tinuod lang mga kaandags kaning negosyo na mo karon dili gyud siya ingon nga maka-income ang amo lang ani makasave jud mi ani panud-an. Sakay na dai may sa amo ang sakayan. Aw natural akong bana magbugsay kay ako na video lisod po mubugsay pa ko din mo video pa ko magyama-yama pa ko kakapoy ba uroy uy. Ingon ani kanindot ang view sa among lugar. Hapsay kaayo og fresh air pa kaayo. Nagsugo na dai siya bira sa pukot namo. Aw nakakuha na pud ay may isa di na jud kansining panagata. Ako ani video lang yug ko kay unsa po ipakita na akong dili ko mag-video ani. Aw napuna-an na po na makuha. Makasud-an na jud may ani. Sa po ilangayan di mo uli na. Pag abot sa balay nang hugas pa ko kay akong anak wala nang hugas pa ito naman sa eskwelahan niya. Akong isa ka naklaki nagbantay pod sa tindahan mo nang ako na lang gyud manghugas kay magluto man pug sudan sa among kuha. Dahan kay may hugason oy kay agi ani among kapihan daghan man pug mga favorite pakapihon na lang pod namo. Basta kay ma-incomean, di na lang yun magduha-duha huna-huna, himo na yun himo ang negosyo na pod. Negosyante mindset ba? Ana man ginandaghang utang. Tik ay mo hunag negosyo. Nahuman na dai ko sa kong pagpanghugas og plato. So, mao na to, mag-andam na po ko kay akong tulaon ang amo ang kuha ganina. Para sa pamahaw, mo na mong kuha perti lang yung maya, mga 5 ra dagway na kabuok. Aw, masigo na namo kay tulo raman pod may kabuok. Akong banaan maangkon mo pag tulo ka buok. Perti na bang isurak paghasang og himbis ning gagmatoy kay lang ista makatunok-tunok pata. Pasalamat ra gihapon ta sa Ginoo kay gitagaan ra gihapon ta grasya. Dili man dinagko pero bahala ginagmay basta kay nakasalbar ang pamahaw. Ingon ani ra gyud ni among panginabuhi, simple kay sa nga tanan. Usahay na ay fresh from the farm. Ramay karon na pod na pod may fresh from the sea. Mas maayo ra jud ning magkugita na ara joy grasya mabot kaysa magpatapol-tapol aw pas mo yung agi sa bitok. Bitaw, naara man jud na sa panultihon nga kung may itinanim, may aanihin. Isag asa naman lang ta naabot ani. Magtula ra man unta ko. Nahumanag yung limpyo ang isda, mag-andam na pod ko ani og para sa lutuan. Kay murag gutom na gyud kay to akong mga sakop. Bagot mon kayo ingisog kay sa nga tanan. Mugtok lang ng mga nawong. Ad na po kong mga lamas. Kani mga lamasan ni wala jud ko gasto ani kay gikan ra gyud ni sa farm sa akong ugangan. Igora jud ko manguha ani ibaligya pa nako. Ako pang gamiton pa ni malay. Makasalba ra gyud. Makabayad ra jud utang ginagmay dili lang tong mga dinagko. Tes ilaaran ni hasta ng atsal ilaarag gihapon ni. Sa mga libre ra gyud mas maayo ra gyud ni makaugangan o kugihan kay sa nga tanan kay malibre ra yung mga anak. Mate kayo luto ng tinula in order din ako ni sa Shopee murag 200 plus raman siguro ni. Basta nalimot lang po ko to dugay-dugay naman gud to. Aw, tamis kay sabaw nangaon nami. Bahalag bahaw ang luto. Libre po mga binuhi ay. Og dinhi lang sa takuto.